ginagawa mo? Nga, uy. Si may nagproblema jud ko karon ba. Kay gabi lami na unta akong sayaw. Oh no! Lami na po unta akong ambak-ambak sa Tungas Plaza. Mura kong kabayo ba nga nakabuhi sa kwadra. Unya, ning tingala ko, ug nganong ning kalit og patay ang tukar. Ning kalit og palong ba. Abi na kog unsa. Unya, kay di ay nag-away ang mga mananap. Nga, oy. Mauna akong giproblemahan karon. Kay lamin na unta akong sayaw ba. Unya, napaktiyas ra. Kay tungod ra sa mga mananap. Nga, oy. Medyo naipit jud ta ato ba. Aw ipit oy. Perting ipita. Ipit-ipit na puntaan Shout out ra daay ko sa ako ang mga brothers. Silang Brad Makmak, Jan Fat, Gisil Fat, Jude Opsimar, Neil Opsima, ug sa akong kasayaw gabi nga si Arnold. Tapos napag-usa nga ning ingon jud nako gabi sa personal nga magpa-shout out jud siya kung naay mabuhat nga video. Karon dol, i-shout out natin ka dong Ryan Opsima, igsuon ni Neil Opsima. Ug usa pa napa ko shout out nga lain nga si Paul Richie Lanyuhan. Dugay na kayo ni siyang nagpa-shout out nako. Karon pa nako ma shout out. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. God bless.